and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to. Dili mahimo nga dili nako pangitaon si Jane ay. Napalaka na kay ko. Ganong hangtod karon. Wa pa man siya babalik. Mungit-ngit na. Lain na king gibati na akong kakulba nay. Tingalig may daotang nahitabo ni Jane. Di ko kin mapasaylo nga akong kaugalingon nay kung may daotang mahitabo niya. Andam ko sudlan ang presuhan tungod kaalang niya nay. Uy, ay pagsulting ingon anak, uy, saan taon ka, uy. Di ka mahimong mubuhat og daotan. Di ka mahimong mahisama niya kadaotan. Kay wakta ka pa ang ingon anak. Alang ni Jane ay, magpagkadaotan ko. Panalip na nako siya. Cesar. Ato na ko nay. Si Jane na lang miabot. Sugato na ko siya nay. Ay, just going down. Daghang salamat nga nabalik na si Jane. Kay di na kinahanglang mubiya pagikan dinhing akong anak. Jane? Jane? Hey, ingat ko nimo anak kanina. Abi na ko, imo na kong gibiyaan. Abi na ko kung saan hinatabo na mo. Apason taon ka sa lungsod. Really? Then ni anak ko, so buhiin ako. Kay tingalig mahal yung gibit-bit na ko mga groceries. Sorry. I love you. Dili na ko kayang mawa ka na ko, Jane. Ganong gitutukan ko ni Mugsama ni anak. Walang ko magdahom nga. Ingon day ko anak ka mahinungtanon diha nimo. Ikaw ang tanan alang nako, Jane. Kamu ni Nanay Josefa. That's so sweet. Pero kahagbungon ang yun akong gibit-bit, happy. May mo bang tabangan ko nimo? Kay may lain pang bitbitunon nga naa sa luyo sa sakyanan. Oh, sorry. Oh, Ambi. Ako na bitbit ining tanan. Thanks. Tanan sa sud. Ako na kuha ang nasa luyo. Ako na lang balikon. Ayun na, ako na lang. Una na lang og sud. Gaan-gaan naman lang ning nahibilin. Bisa na. Sige na. Okay na lagi ko. Lakaw na. Sige. Sunudayin ha? Yes, sir. Oh. Abi ko, matudi mo na lisod ang signal din eh. Lisod. Pangitaonon. Tingaling na yung signal ini nga spot. Sige. Tubaga na. Sud na. Oo, okay. Sunudayin ha? Human yan ang maong tawag. Okay. Sige. Napaw na ang tawag. Si Harold na sa kininanawag. Sobra na sa napo ka miss calls ang narehistro din eh. Dili pa ko gusto makiksulta niya karon. Pero nasayot ko nga dili siya muhunong. Hangtod nga ako siyang tubakon. Hello? Ganun ka lang butubag. Ang sinita po, Jane. Imo na ba yung kong likayan human sa tanan? You know you can't do that to me. I know. Moment ka nga may tubag na ko ni Moran. Kung wa ka pa mo tubag, andam na kong mo apas sa inyong nimutangan karon. Unsa? No. Dili mo ka na mahimong buhaton, Harold. Magguba ang tanan kong plano kung buhaton mo ka na. Then stop ignoring me.
Okay. Nabisi lang ko ganina. Dito ko sa lungsod, may gipamalit. Og dili ko mahimong mutubag sa imong tawag kay naasya uban ako. I miss you. Jane, seryoso ko sa kong isulti ni mo sa miagi. Human ining tanan. Gusto kong magpakasal na ta. Jane? I have to go. Nangita na si Cesar nako. Shit. May mo bang ako una karong orasa? Kagahapon pa mong nag-uban. O mag-uban sa pipilang ka mga adlaw. So, prioritize me now. Okay. May isulti ka pa ba? Sulti kay mamati ko. Sorry ha. Namisa ka na sa mga kong tingog. I'm sorry. I just miss you. Really. Ug unsa gusto nimong akong itubag? Say that you miss me too. Bisan kunwa. You know, nga dili ko makadawat, ana. And you know nga dili ko makamaong mamakak sa matuod kong gibati. Shit, Jane. Don't make it hard for me. Tinunag akong gisulti ni mo. Nahug na nga akong pagpati ni mo, Jane. Karoon palang gali. Mura na kong mabuang na maguna-una. Nagikauban mo ka ng lalaki, ha. Samtang ako niya, nag-inusara. I miss you. And I love you, Jane. Kung gusto kong mausap ka na, ang imong itubag na ako. Say it now! Mukaon ba kasi ni akong giluto? Nadugay man siya sud nay. Bagi kasulti mo ka sa cellphone, tingalig ba hinungdanon? Tingalig mo may tungod sa negosyo nga iyang nabiyaan sa syudad. Kanusa ka na nahimong mabalakon, ha? Di mo kaingon anak ka ni Anton, ha? Kang Jane lang nay. Gawasan siya na ko sa balik aron makapaniya po natag sayo. Wa pagyapon siya mo pahawa sa iyang gibarugan kaganina. Tagtali ko siya gikan ni ako nahimatangan. Uhinay ko pa doon niya. Okay kapon noon niya ang iyang buko-buko. Okay nay. Aron masayod siya. Agiapas na ko siya. Doon na lang ko niya. Dili mahimo, Harold. Oh. Harold? Si Harold ang iyang kikasulti. No. Dili mahimo ka nang imong gisugo nako. Dili ko makahimo anak ni Nanay Josefa. Oh? No, sige. Sige. Tumanan kung imong gusto nga magpakasal ta. No! Cesar? Dili ka mahimong magpakasal ni Harold. Kay ako ang imong pakasalan, Jane. Cesar? Sultihi ko. Duwa ba lang di ay kinitanan alang nimo? Kita ang nag-uban karon. Apan laing lalaki ang imong gisaaran nga imong pakasalan? O sibuti pa sa buti ni? Ano? Dili ba na tinuod kinintanan? Cesar? Karon pa kusukan bibati og saman ini nga ngadto sa usa ka babae, Jane. Nimo pa lang. O karon ako masayran nga duha di imi si mo kinabuhi? Karon pa lang? Bakakon. Wa ko mamakak. You're lying, Cesar. Kay anda mo usab nga buhaton ang tanan alang kang madilid ka ni ato. Ang tanan. Nalimot ka? Jane. So don't tell me nga unang higayon nga mibati kag sama niini kay dili ko mutuo. Tinuod ang ako gisulti. In love ko ni Madeline sa una. Abi kog mao kadto ang matuod nga gugma. Apan hinay-hinay nga nawa ang akong gibati niya diyang
miabot sa kong kinabuhi si Mary. Apan diyang nakita ta ka. Nabalhin din rin ako ang imong pagbati. Kun mao, wa kay baruganan. Jane, Unsaon naman lang, kung may laing babae na sab nga mo abot si mong kinabuhi, ha? Biyaan na sab ko nimo, mao ba? no. Dili ka na mahitabo. Mahal ti ka. Ikaw lang, Jane. One last question, Cesar. Kung ugali mo balik si Mary, kinsa na mong duha ang imong pilion? Ha? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!